Good morning mga CridzonTV. Welcome to Bisaya Chika Time. It's Monday and today is the start of the school days sa atong mga students. Anyways, natay chika dire ba kay about ni siya sa nagpost related to taxi. So story time. I was with my friends last night. We hanged out and had a few drinks and decided to go home around 4:20 a.m. So kadlaw na siya ni uli. So fast forward, nagpara kog taxi since I'm living far from the main city, so ga taxi gid ko basta maglaag because I feel it's much safer layo sa disgrasya and all. So dili ta makastorya, but there's a lot of taxi drivers that are good doing their job, but you don't know because it's dawn, oras sa adlaw na. But this taxi driver asked me if pwede ba siya mangihi around St. Mary's. So ako nang ingon ra sad ko, go kuya. And tingala ko gibalik ra gyud siya sakay ditso kay ana siyang naadaw iro mahadlok siya and pugga na lang sa daw niya. So wa ra ko ipake. Inigabot namo around Makapagal Drive, nag-ask na sad siya nga ako nga mangihi na gyud siya og nag-stop na sad me. And to my surprise, gitapad sa galit na ako. Wa na napik taxi na. Anyways, yes, he opened the door and pushed me and I screamed for help like singgit gyud ko taman sa akong makaya, and then he asked me to shut up og gituok ko niya and pointed this long knife towards me. He kept saying paghilom patyon takag dili ka mo hilom. So ako nga dili tawon gusto mamatay, I begged him and nag-ask ko unsay tuyo niya and tanan buhaton ako if he just spared me. So may gali kay kanang medyo murag paspas mahuna-una ang bae ba. Giignan dayon ko niya gusto daw siya kwarta. I gave my money to him, even coins na ako gihatag nako. Nag-offer pa ko mag-GCash. Sala. Nalang ko para lang gyud dili ko niya unsaon. So this time si kuya nakalma ra siya kay gitunol gyud nako tanan. About my phone, wala na ko gihatag kay giignan nako siya nga dili niya mapuslan kay og makauli ko sa balay i-disable man ako ang phone. So useless. Nisugot ra siya dyan and I told him nga munaog na lang ko and ako na bahala sa ako uli and limtan na mo ang naitabo. And siya basin i-report na ako siya, but I assured him nga dili ko mo sumbong. Siyempre, iingon gid nako kay basin duslakon ko niya galit. Unsaon na lang ako mga anak og maunsa ko. Dili pwede. So may gali kay kwarta ra gikuha sa imo. So kay dili man ko niya panaogon, unya gusto man ko gud niya ihatod, gisugot na lang ko. Wow, kasi nabot pa sila. Again, wala na sad ko'y choice. Lahi ra gyud di ayo. Naa na ka sitwasyon kay dili nakakasabot sa imong buhaton gyud. Mablangko ka and all, ang imong hunahuna is kailangan ko makawala diri nga safe. Kamulo mi pauli paingon na sa balay, ginastorya na lang nako siya. Nga abi gid nga BFF na me. Nagamit rasad na ko akong pagka-plastic and rapport nga skills na life coach pa nga nawala sa oras. May gali kay nakahuna-huna gid ka ba nga imo siyang lingawon kay kung mausab yang una basig idustakon ka ba, may gali kay kaunaw na ignana. Ang continue sa story is finally nakasulod na ko subdivision, nag-stop ko sa silingan nga balay para ignon ta ka didto ko kay lisod na og sa muag yung kamuhunong. So bali pag abot nila subdivision, instead nga muhunong siya sa tubangan silang balay, didto siya sa ilahang silingan, nagpa-as if siya nga muna ilang balay kay para kay madumduman naman sa driver kung asa siya nagpuyo, di ba? So wais gapon. Nagdrama-drama pa ko nga nagtuktok sa silingan while singit. Ma, pa-open ko please. Ambot lang wa man ka mata among silingan, pero kamulo ko og ayo sa silingan gahilaka na gid ko kay wala gid ko nag-expect na hitabo sa kuha and nakagawas gid ko buhi sa taxi. Nangurog tawon ko nga murag na luya sa nahitabo og up until now fresh pa kayo sa akong utok. Trauma na siya. Nag-decide ko karon i-report si kuya driver kay dili ko mahimutang what if gidayunan gid ko niya ato. Saon na lang ko, ako mga anak. Which is correct. You need to report it. Sa mga commuters diha, labi na kusog mag-taxi advised by police officers, dili lang yun plate number ang kuhaon, apil yun ang body sa taxi katong info kay sa kilid kay if plate number lang, gagamit daw na sila multiple plate numbers so murag mahulog nga wala siya ipulos. Katong yun mismo nga naa sa kilid nga information para sure ditso matrace. Sa kang kuya driver taxi, I know nag-promise ko dili ta kay sumbong and nangayo nakag-sorry sa kuha pero tanan man good na to gibuhat na agid na consequences. So I have to do this gyud. Patas lang unta ang laban kuya. Dili lang inato kay unsaon na lang gyud. Nadungagan na sad akong trauma sa life. This happened actually 2 days ago, guys. So July 26 siya nahitabo around Friday. So nagit tay lesson ma learn ani kay imagine kung nanang oras na ka muli daw bilog Holdapon ka aside basig wa kamao. This might give you some advices, but kung which do you prefer, ikaw mo bahala. Number 1, if you're too drunk
like mauli mo kadlawon gikan mong laag or gikan mong opisina niya kadlawon. So wala nagkikita na. So have a family member fetch you. Pasabot ana, tawagi imo mama, papa, kuya, uncle, kinsa man nga inyong masaligan sa pamilya nga mo sundo sa imuha. Kung na mo sakyanan, motor, butang tawala. So, direte sa kaduha. Number 2, have someone who you trusted to sundo you. If you know immediate family, maybe a friend or someone who you trusted, nga na sila sakyanan maybe or motor. If wala gyud, kanang if no choice talaga, there's actually an app available that you could download, like for example, Grab. Those drivers that apply sa Grab, they need multiple documents to be part of that team. So, masaligan gina sila kay tatak man kailangan dito sa system nga mo ni tagiya ana. Tapos kung ikasog na may magkanana problema, for example lang wala man kabalo kay wala kabalo sa utok sa tao, mabawad gid mo dito. So kay naa may app, matrack man gid na nila. And if wala gid if wala gid na moy nana sa inyong lugar kay bukid kay mo or kanang dili pa available sa inyong city, I would suggest like if na mo'y trusted nga driver like from taxi to habal-habal to whatever to Rila, grab their number. Like ask for their number and ask if kanang musundo ba sila or ga duty ba sila night shift or gabi ba sila ga drive, for example taxi, like kailan na kay ninyo then mangayo ning kag number na kuya na kanang naami diri sa BGC kuha ami kuya kasi ano na lasing na kami, okay, punta na si kuya o di kailan mo masaligan ninyo. Bisag ako when I was working on a call center, I don't grab any random taxis or habal-habal. I actually call my suki. Sige na siya tambay diha dapita sa Ayala. Sakap na siya uptown kisunduon ko niya. At least safe ko, bahalag makatulog ko ana bitaw dabi lugar dili lang kwartang kuhaon sa imo, di ba? Kung ikaw babae unsa laki na gay ko. So anyways guys, please be safe always, and sa to mga student dia have fun on your first day at school, dili na maglatagaw, and sa kanang mga employees nato diha and kanang gusto ka panglaag na manguli og kadlawon, again please be reminded that your safety is always your priority. Maayong buntag mga Bisayang dako, this is your Chikadoro, peace.